Okay, right now naa ko diri sa site karon. Yes, para mag-meet atong engineer nga akong gi abot. O saan, ano Mayor? Excuse me Mayor ha? Okay, nalit magkakaroon. Hello sir, contractor. Ikaw itong gipa-dalan niyo? Yes. Kisa'y pangalan nimo? Ako din si Juan sir. Si Mr. Eliu. Tan? Sige. Di ko ganasin mo attitude nga malit ka ha? Una pa lang, papatagasugod late na ka. Lagi sir, sa man lang ulan-ulan mag-disbukid. Okay, actually, direct to the point, ka. Here is the plan ha? Oo. So, engineer man ka, kabalo po nga makasabot ka. So, nata located karon dire, di ba? Oo. Nakita ni mo na? So, gikan diya, ganahan ko mga 2 kilometers. Atbang na siya ha? Atbang. Okay. Ganahan ko makita na mahimo ni mo na within 1 month. 1 month only ha? 1 month sir. Ato nang kayahan sir. Dahil bisag gamay ra gud kayo ha? Gamay ra. Gamay. Makita rin ako sa mayor, nara ko yung masubmit. Sige sir. Okay? Basta gamay ra siya sir no? Okay. So muna akong ganahang may tabo. Gikan dire. Bitaw chada kay Post kadra. Atong buhatan ang mga katawhan dire, okay? Oo. So karon good luck day. Sige sir, contractor. Hope nga mahimo nimo yung pinaka the best of good luck. Ayaw na kalit sunod ha? Sige. Okay. Salamat contractor. Balikan di ka within 1 month ha? Ay problema contractor kay gikan mao gaulan karon akong panikamutan nga di na mausod to akong sitwasyon nga malit kay tungod anang ulan baha ana. Munay pinaka kontra nako kay di ko ganag tawo mga pulpul. Ha? Agay, aray ko. Munang kamo di mo mudato kay tungod ani yung batasan. Sige lang contractor, Sige, akong sige. panikamutan. Takaw na. Sige. Dong, asa to akong kuan mga atachikis? Tapos Ano ni mo kuha 1 million ani? harabas. Araw ha? Okay, kompleto ra. Ay. Okay, so excited ako nga makakita sa project. Ay, mahay sir, maayo. Kita ni mo contractor? Mao ni ako gipahinambog nimo. Ya. Building naman eh. Wow. Ilan lang ka? Ayaw di ma. 20 feet. Di ba? Patay ko Mayor. Butang na naman yung atok diri ha. Ana atok. Atok? Oh, atok pa yung naman eh. Patay ko. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Patay ko Mayor ano eh. Yung ka 20 feet. 20 feet na oh. Tagas. 20 feet. Asa man ni kay pili naman eh. Atot. Sabi contractor, yung ka 20 feet. Bingkan na atot. Nanlapat. Di ba? Ayan ka. Namin tagas bigay ng building na. Bay, namin ng building na. Yung ka 20 feet. Yung ka 20 feet. 20 feet. Ba't inyo ko nga bisag wala ni kabilya ibutang nimo. Ano ang taas tayo building naman na oh. Aling pulpulan ng gulira ni. Ayaw di ma. Hindi ko wala. Yung ka 20 feet. Yeah, parang sa katawan, hindi ko ganun masuwid pareha sa pambukid. Di ko ganahan din butangan ni kabilya kay parang inig baha diretso gaanod ma-wash out ni siya. Magpa dama na pud ako sa project. Ano ligo na balik ayo ni. Ayaw di ma. Ano pahinambog nimo? Sana Ano prediction ako? Dai pre. Ano ganda na ginawa ka? Saan naman nato meron? Abi ko na pa project para dito.
Engineer niya. Asa mo na? Tabing ka na. Engineer ni. Bawag na. Patay si Mayor. Sila Mayor. Ay, nangapan Mayor. Oh, nahuman na Mayor. Project Mayor. Flood control na mo. Yes, Mayor. Agtutunin isend Mayor. Kanang nahurot na ba Mayor ang 100 million na project Mayor? Kay nasayop na ko na mo engineer nga di ko Mayor ba kay no taas kayo na gamak Mayor. Sorry kay Mayor. Wa na ko dato ani Mayor. Wa ko lagi kasabang Mayor. Patay. Sorry kay Mayor. Maloy kay Mayor dagay pula mo ko pwede sunod Mayor. Sorry kay Mayor. Nah. Ayaw pula magpatay. Ayaw pula man tayo Mayor. Mayor, basag sa sunod project makakuha ta dito tayo mga rakot Mayor. Ay, patay. Wala na mo tago ka. Ba't doon nagpatay Mayor ano? Ako na punta na. Igor, sugo. Ay, karo, nagkaktura. Tura ako, siing. Inas, hindi ko. Inas, hindi. Ano, sige lagi. Ha, tingnan mo, nakaulo ko eh. Engineer, kuhaan mo balik. Bata si Papa kay nasakit. Ayaw, di ma. Kubalik. Oh, Wala. Gurot lang. importante ro kayo ra bagod kay May rag hospital ra. problema mo kayo. Kontraktor. Ano man? Ay kog dagay labad anak. Isa niyo. Para. Ayaw, di ma. Ina papa nimo 20 sa atin. Ala. 20 ra. Pamauli mo. Lakaw. No, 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 no. Gikod.